Radio Kambana Live Report. Gihingusgan sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Occidental o lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Osamis nga mapalambo o mapalapdan pa ang mga nasugdang coastal road sa dakbayan sa Osamis law sa dakbayan sa Tanggob. Kini ang nasayran human sa gihimong inspeksyon ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal kauban ng mga sakop sa Department of Public Works and Highways sa coastal areas sa duha ka syudad sa probinsya. Nasayran nga ang maong mga coastal roads ang giplanuhang makahimo og sayon nga access sa Panguil Bay Bridge law sa Osamis City Port Area. Ang maong mga dalan ang posibleng musubay sa coastal area sa barangay Malaubang ug Pulot, Osami City, ingon man sa coastal area sa barangay San Apo ug Maloro, Tanggob City. Una nang ipadayag ni Governor Henry Waminal nga ang Osami City to Tanggob City Coastal Road Project ang magkahatag og dakong tabang sa padayong paglambo sa ekonomiya sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang maong proyekto nagkinahanglan og pondo nga moabot sa 1 bilyon ka pesos. Ug kini ang ipatuman subay sa infrastructure program sa nasyonal nga panggamhanan. Subay sa report, bahinan sa upat ka hugna ang pagpatuman sa proyekto hangtod sa hingpit nga pagkumpleto niini gikan sa Phase 1, Phase 2, Phase 3 ug Phase 4. Pinaagi niini posible nga malikayan na ang paghuot sa mga sakyanan sa sentrong bahin sa dakbayan. Gidisenyo ang coastal roads alang sa mga cargo trucks ug uban pang mga sakyanan nga nagdala og mga produkto padulong og paggawa sa Osamis Port Area. Ang Coastal Road Project usab ang gilauman nga makatabang aron mapalambo pa ang turismo sa probinsya sanglit dayag nga makita sa mga motorista ang kaanindot sa Panguil Bay ug ang nagdungaw nga kaanyag sa Bukid Malindang. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.